Go. Go. Ito. Wait. Excuse. Hala ka, big. God, kadat ko. Wala na iniwan. Hello. Ha? Wait. Di ko ay bala. Di ko lagi. Oh. Lagi dah, excuse. Dara lang ga. Only for couple. For experience. Hello. Hello. Isa ka sila aning bakit na? Kaya ang katubo. Hello. Tarang yato ana ta. Jadi ako katubo no. Daan sa ni diri og vitamin nila ni. Diri ta. Kira kayo, oy. 2,000 kada usa oy.
Anak, kadaran kadagko ito ang sa. Demi sa gawas. Wala dibiri lisod ng tagko ako dagat na pwede na ko. Dito ni. Wow, ka nice. Oh. Ay, gano'n naman bangus dili. Mo ni ato mahalod ko ni sige na ko palit 400 ka kilo ah. Ano ba dibiri? Bug sa tingala na Maria kana Fishy! Fishy! Oh, Lily! Abi na be. Fishy! Fishy! Wow! Alag, bangus oh, kadagko sa bangus oy. Pinagpanon man ni sila. Wow! Hello! Hello! Wow! Na, balik na po sila langga. Awa. Balik sila oh. Awa. Balik na po sila dito oh. What po lagi siya din na? Oh. Oh, balik na. Kanang gaway, wala pa ko. Wala pa nga siya din ha. Asas Princess Day. Ikaw ba? Oh my god, that's all across.